Kasong rape nga natala na bantayan sa National Police Commission nga nagsaka butang nga gustong tutukan sa mga otoridad pamaagi sa paglikay niini atong sayran sa report ni Nico Serino. Sa Mandaue City Sports Complex, gihimo ang aktibidad kabahin sa National Crime Prevention Week. Sa programa, dunay makalingawan nga gitanyag ug pahalipay sab alang sa mga partisipante. Apan giapilan usab og orientation kabahin sa lain-lain nga topics sama sa balaod, justice system sa nasod, impormasyon sa sunog ug uban pa. Usa sa gipaambit kaganiha ang impormasyon aron makalikay sa krimen. Usa niini kabahin sa violence against women and children aron dili sila mabiktima niini. Psychological, sexual, and economic. Economic ito mas specify lang ako para sa mga asawa o sa Giawhag ang pagpahibaw dayon sa mga otoridad kung makasinati niini ang mga kababayen-an ug kabataan. Matod sa National Police Commission kun Napolcom, usa kini sa buot tutukan sa pagsuroy sa komunidad. Gihimong sanglitanan niini ang pagtaas sa natala nga kaso nga rape dinhi sa Central Visayas. Base sa Crime Incident Reporting Analysis System sa PNP nga gipahibaw sa Napolcom, dunay natalang 360 rape cases karong tuiga sa Central Visayas. Sa buwan sa Agosto lang, 21 ang na-report. Identify the possible reasons why the crimes happen and why these persons are also being victimized of this, being victims of these crimes. Ang drugs attorney is one of the reasons. We are still looking into that issue, whether it is related to drug use. Matod ni Attorney Resty Sibay, OIC Assistant Regional Director, nga gikinahanglan ang tampayayong sa komunidad pagsulbad sa mga kaso. So that is why in every activity that we have, especially in the various mga police stations, we include activities that is aligned towards raising the awareness, consciousness of the community towards this type of offenses. Nico Sereno, Balitang Bisdak.